Kada ko sa bato oh. May maligid ni. Oh. May balay oh. May balay. Ang tabako. Tarong ay. Di para. Ni agta. Para bungi. Kaya bungi dyan. Uy. Ano sabi? Mata. Ano ka daw? Oh. Putas ay. Kaya wag tripping oy. Putas ay. Ano sa sakyanan oh. Mao na need ba ka to. Dito. Tupi ka sa gana to ba? Oh. Oh.